As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, nining atong santos nga misa karon atong padayon nga iampo ang tanan nga mga tao nga nagkinahanglan og panabang labi na gid sa ilang sakit sa lawas o kalag. Ang ato sad dinhi sa atong nasod, ang ato mga leader sa simbahan o sa atong katilingban mabungahon unta ang ilang mga paningkamot o ang ato mga benefactors and donors nga naghatag nato sa tanang mga suporta pagpamalit ani ato mga slots aron padayon ang ato mga proyekto tagaan sad sa kalinaw o kabalaan ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kaloy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, agaka o panalipdi ang imong katawhan o ihatag kanamo ang way hunong nga pagtahod sa imong ngalan o ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Hinises. Human niini nakakita si Abram ug panan-awon ug nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya, ayaw kahadlok Abram, ako ang imong panalipod. Hatagan ko ikaw ganti nga dako kaayo. Apan si Abram miingon, Ginoong Dios, wala ako'y anak, busa, unsaon kuman ka ng ganti. Ang bugtong kong manununod, mao si Eliezer, nga taga Damasco. Sanglit wala mo man ako hatagig anak, ang makapanunod sa akong kabtangan, usa sa akong mga ulipon. Unya nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya pag-usab, kining ulipona, dili maoy makapanunod sa imong kabtangan, kundili ang imo gayong anak. O gidala siya sa Ginoo ngadto sa gawas o giingnan. Tan-awa ang langit ug ipha ang mga bituon kun makaihap ka ba. Makabaton kag mga kaliwat nga sama kadaghan ni ana. Mituo si Abram sa Ginoo ug tungod niini giisip siyang matarong sa Ginoo. Unya ang Ginoo miingon kaniya, ako ang Ginoo nga nagsugo kanimo pagbiya sa Ur, sa Kaldea, aron ihatag ko kanimo kining yutaa. Apan si Abram miingon, Ginoong Dios, unsaon kuman pagkasayod
nga ako ana kini. Ang Ginoo mitubag, dad-i akog nating baka ug kanding ug karnerong laki, nga 3 ka tuig ang kagulangon, ang matag usa niini, pagdala usab og tukmo ug usa ka salampati. Busa gidala ni Abram kining tanan ngadto sa Dios ug gipamikas niya ang mga mananap ug unya gibutang sa duha ka lumbay ang masig kapikas niini, ang mga langgam lamang ang wala niya pikasa. Nanugpa sa mga pinikas ang mga mananap, ang mga langgam nga manunukob ug giabog sila ni Abram. Sa pagsalop na sa adlaw, nahikatulog ug nahinanok si Abram ug nalisang siya pag-ayo. Sa nakasalop na ang adlaw ug ngit-ngit na, mitungha pagkalit ang usa ka hudno nga nag-aso ug usa ka sulo nga nagsiga ug miagi kini sa taliwala sa pinikas nga mga mananap. Niadtong adlawa, naghimog kasabutan ang Ginoo tali kaniya ug kang Abram. Miingon ang Ginoo, isaad ko nga ihatag ko kining tibuok yuta ngadto sa imong mga kaliwat gikan sa suba sa utlanan sa Ehipto hangtod sa dakong suba sa Euphrates. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mahinumdum ang Ginoo sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Mahinumdum ang Ginoo sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo, sangpita ang iyang ngalan. Isangyaw sa kanasuran ang iyang mga binuhatan. Awiti siya, awita ang iyang kadaykanan. Isangyaw ang tanan niyang katingalahang mga buhat. Mahinumdum ang Ginoo sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Paghimaya kamo diha sa iyang ngalan. Pagsadya kamo o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Paabuta ang Ginoo diha sa iyang gahom. Paningkamuti ang pag-alagad kaniya kanunay. Mahinumdum ang Ginoo sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Kamong mga kaliwat ni Abraham, kamong iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, iyang mga pinili.
Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok yuta nagahari ang iyang panghukom. Mahinumdum ang Ginoo sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaigong ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa mini nga mga propeta. Muanha sila kaninyo nga daw mga karnero, apan sama sila sa mga bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili mamungag ubas, ni ang kadyapa mamungag igos. Ang kahoy nga walay sakit, mamungag maayong bunga, apan ang kahoy nga masakiton, dili maayog bunga. Dili makabungag walay polos nga bunga, ang kahoy nga walay sakit. Ingon nga ang masakiton nga kahoy, dili makabungag maayong bunga. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon og isugnod sa kalayo. Busa, mailhan ninyo ang mini nga mga propeta pinaagi sa ilang binuhatan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang kahoy mailhan sa iyang bunga. Ang tao mailhan sa iyang binuhatan. Kana ding bungas kahoy, mao din na ang binuhatan sa kahoy. Ang kahoy nga magsigig tubo, daghan kay dahon, pero wa gyud siya'y binuhatan nga maayo, wa siya'y bunga. Nga kanang tao sad nga daghan kay achievements, daghan kay mga titulo, doktor, PhD, napagani title honorable, napay title nga His Excellency, napay title nga Reverend Father, Reverend Deacon, Bishop, or Holiness, Pope, inana. Pero wa siya'y maayong binuhatan, nagpabili na siya og kahoy or tao nga walay maayong bunga. Nalingiyay mong tupad yung na kay bunga na kuno. Mao na human si Kristo niingon, ayaw paghukom sa inyong isig katao. Kini karong ato sad nga Ebanghelyo nag-auhag na sad nato nga pagsigig hatag og maayo sa imong isig katao. Imbis nga magsigitag judge niya, mas maayo pag magsigitag tabang niya. Mao bitaw ang ato mga government officials, sige silag hearing, pa-impeach, pa-priso, pang-contempt,
gastog dagko kayo para ana. Unsa may nahatag anang kaayuhan para sa atong nasod, para sa atong mga Filipinos? Ambot lang. Susiha lang unya ninyo og naabay maayong nahatag. Nganuman tungod kay gasigi na lang sila gamit anang pagpanghukom, pero way gihatag nga paningkamot sa paghatag og maayo. Pasalamat ta sa atong mga pipila karon ka mga officials sa gobyerno nga bisan pagani ang nangapildi nagpadayon sa pagpatunhay sa hustisya, pagtabang sa mga kabos. Na gani uban wa gyud magpa-elect, siging tabang sa mga kabos. Parehasad ninyo, sige mo tabang dinhi, palit mo aning ato mga slots, palit pa mo aning ato rong nagpadayon nga para itukod og mga balay, atong si TUMM, daghan na tagbalay na tukod, apan wa gani ta mag sige pangdiman og budget nga dagko gyud kaayo nga makiglalis kita i-appeal gyud budget hangtod na lang noon ay mo accuse nga mga blanco kuno tong original nga bycam o nya nabutangag lain na sang budget hangtod karon naa pa nang isyuha. Mga igsoon, bunga na sa atong pagka walay bunga. Kasabot mo ana, bunga na sa atong pagkawalay bunga. Pasabot ang atong pagka self-righteous. Si Abraham diri sa atong pagbasa, unang pagbasa, ni aksyog mahay sa Ginoo. Kiningon man ang Ginoo, tagaan ti kag daghang ganti, dakong ganti tungod sa imong mga maayong binuhatan. Naglingo-lingo si Abraham, siya, Lord, unsaon man ang ganti nga wa man ko'y anak, wa man ko nimo tagaig anak, ang akong mga ganti kanang imong ihatag nako adto ra na padong sa akong ulipon nga dili nako kadugo. Ang Ginoo niingon, ayaw kabalaka Abram kay dunag yung kay anak, dili ka mamatay samtang dili pakakakita sa imong mga anak. Ang Ginoo mga igsoon, kung maunay mohatag nato ganti, iya gid sang tagbawon ang atong kasing-kasing, pero dili niya na buhaton kung dili sadta mabungahon. Si Abraham mabungahon kayo. Unsay isultis Ginoo iyang buhaton. Bisag wa siya nadawat ang iyang gihangyos Ginoo nga anak, wa niya madawat, sige lang yapon siyang buhat og maayo. Ang Ginoo sad di sa gyud motugot nga mazero ang kinabuhi ni Abram. Gitagaan gid siyang anak nga si Isaac. Nanganak sad si Isaac ni Jacob. Si Jacob nanganak og 12 kabuok nga nahimong dakong nasod sa Israel. Og hangtod karon mao na ang atong gitawag og simbahan. Mao na tungod na sa mga bunga ni Abraham nga wa maghunahuna kun duna ba siya makuha ang iya lang, sige lang jud kog hatag ngadto sa Ginoo. Hinaut unta atong iampo nga kita sad sige lang yung hatag. So sige lang gid mong hatag kining atong si TUMM nya napamatay mga slot dinhi pa gyud sa una, pwede ra gyud mong mohatag. Katubitang atong slot sa Kapilinya dinis ato na may usay mo text na ko galit, Pader na pa to nga slot nako anahonong naman to siya, pwede pa mo palit ako palit. Kaya ato magyapon ng gamiton para sa simbahan. Bunga gyapon na ninyo sa inyong kamanggihatagon. Mao na dili ta mohonong sa pagpanghatag og maayo sa atong isigkatao, karon ang Ginoo sad dili sad mohonong sa paghatag og mga maayong grasya nganhi nato. Pagampo sa katawhan. Pinaagi sa atong mapaubsanon og mahigugmaon nga kasing-kasing, mudangop kita sa Dios nga masaligon og moingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami.
nga dadon sa simbahan ang mga matuohong Kristohanon ngadto sa dalan paingon sa mga mithi sa gugma, sa hustisya ug sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang atong kabus nga katawhan dili mapahimuslan ni mapasalaag sa bakak ug ambisyosong mga pangulo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang katawhan nga biktima sa inhustisya maalim ug makakaton pagpadayon sa pagsalig ug sa pagpakighigala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug ang mga himalatyon makaangkon og kusog gikan kang Hesus nga mianhi aron tabangan ang mga masakiton ug ang mga walay ikasarang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga matuohong nangamatay sa katapusan makadawat sa mga gantis sa ilang paghago, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Langit nun og mahigugmaong Amahan, dawata ang among mga panangamuyo nganha kanimo, kay amo kining gituboy diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa Diyos, ako karon nagpakatagos sa pakikatubang dala ako kahuyang ugang pagpapubos. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad kining sakripisyo sa kadait, maghinlo unta kadamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing, ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod,
nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawatak kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawatak kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatak kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan,
Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matang adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, paingon nga nagamasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinuluan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
lawas nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Ining langit ng kalanon, idawat sa kabus. Ang sagaway kapagyasan, sa namatay sa krus. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan ug dad-a kami nganha sa kinabuhing way katapusan nga among gisaulog niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagka mabungahon. Nya mahitabo ra ni kundi kita mohonong sa paghatag og mga maayong butang ngadto sa atong isig katao. Padayon mo sa pagsuporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Sige lang yun mo view, like, share ani niya subscribe. Aron daghan patag maabot sa atong mga pamalandong, mapaambitan nato tibok kalibutan. Nya makahatag sa tagamayng income sa ato dinhing parokya para sa atong charitable expenses. Nya ang atong official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris, Liloan. Maglikay tas mga scammers ato lang yung sundon kining atong official nga platforms. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kita tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pasimba.